Saan na problema din brother? Wala. Nang mandar ba? Kaya may salikod. Pamandar. Okay eh. Ah. Brother. Joke lang brother na speak once balay. Okay brother. Lus ko bantay. Oh sige sige. Boy, salamat Salamat po pag-ato ninyo nato. Jog. Nasaan ta malakas ron boy tapang? Let me think. I remember. Ay, ikaw say drive na tayo. Gusto kay ko ganay. Kwanta sa ito sa Alegria ka ba? Alegria. Maligo ta. Dito dito. Oh. Tala Tara, tala. tara, tara. Ito nilagan to rap. Pero may di mo yung pataharap. Ito to pagkahan. Bye bye. Joke kita na. Tegahan to. Descartes Bayer, pero kagawa ni birada rin. Tao mo tira boy. Tama. Tao mo tira. Tao na to. Pinsa man naman mo to. No. Wala oy, ipabantay lang ko diri katong bataan ni katong nagasilip-silip diri sa baba. Kinsa man to? Isa po to, madulong dito oh. Nakaila ka to. Dili, kay gipabantay lang ko gatawag pa mig brother dire. Yung bantay ninyo rin yung motor. Dili. Naman mong magi. Wala oy, diya na manggod na. Diha kanong namaras mong kilid. Wala oy, gidi butang nang ko diri sa likod nako. Awat juga ba? Na dito istorya na to katong bata diri gabantay diha kay na kay kita-kita dire. Kay ato na turon oy. Matay diri to gibutang ang magi na mas mong likod. Wa man. Gibutang niya ako diri sa likod nako kay gabantay-bantay siya dira kalihok-lihok siya dira sa kuan, sa motor. Tapos Buot. gibabantay niya ako dire. Kay ato na turon ang bata oy. Sabot oy, gibutang niya ako diri sa likod nako. Yung saan mo to yung bata aron boy? Naswala. Yawa mo Eh, kulataw dire. Mata boy. Naswala. Birahan boy. Ani boy? Turo. Dili ka